There's no equal to. Ang paghandom sa istasyon sa krus isip paagi sa pag-alagad ug pagpamalandong sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Hesus sa wala pa siya mamatay. Importante kini nga bahin sa tradisyon sa Semana Santa nga nagtumong sa pagpahinumdum ug pagpakita sa mga pag-antos ug sakripisyo nga gihimo ni Hesus alang sa kaluwasan sa katawhan. Pinaagi sa paglakaw sa istasyon sa krus, gidapit kita sa pag-uban kang Hesus sa iyang panaw paingon sa iyang kamatayon sa krus. Usa kini kamatang sa pag-ampo ug pagpamalandong nga nagpalawom sa pagtuo ug pagsabot sa balaang panghitabo sa Semana Santa. Ang paghandom sa mga istasyon sa krus nagtugot usab sa personal nga pagpamalandong ug pagpalig-on sa espirituhanong relasyon sa Dios. Pinaagi sa pagbiyahe ngadto sa matag istasyon, kita gidapit sa pagkonsiderar sa atong kaugalingong mga kasinatian, pag-antos ug mga sakripisyo ug maapil kini ngadto sa sakripisyo ni Hesus. Ang istasyon sa krus usa ka sagrado nga koneksyon alang kanatong mga Katoliko nga nagpalawom sa atong pagtuo ug gugma kang Hesus ug nagtugot kanato nga mahimong mas abli ug bug-os sa balaang mga pagtulunan ug mensahe sa Kristyanismo. Amen. Kasakitan, kamatayon o pagkabanhaw. Kita makaangkon o bang kaniya sa kagawasan o kaluwasan. Bisan sa kadautan o sa sala ng mahinungdanin. Inaon-aon rin ang atong pagpamalandong, ulampo ang atong pagtuo o pagpapatulutanon sa dalan sa katarong, alang sa kapaguhan sa itong gawalingong kinabuhi o kinalibutan na atong lipunan. Mag-ampo kita. Nangitong kamahal sa mga Diyos, ihonong muna kami sa tanan namong gimbuhaton pagpanginabuhi o sa mga butang na buhatagang pagtagad sa kinabuhi aron paggahin o paghinagagotlo sa pagpamalandong sa mga itabo labos na kamatayon o pagabanhaw sa imong pinalanggang anak among Ginoo. O Espiritu Santo, lamdagi among salabutan o panduga ang among kasintasin aron among pagtuo, lampo o balisyo. Dili among ipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahon sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Kristo iyang gusto kanak nga akong Ginoo. Gipanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gitapin siya sa sugo ni Poncio Pilato, silantang sa krus sa matay o gilubong. Giasa siya sa mga nangamatay. At ako una mo, kamusunod na krus. Isa ka sa langit kung nagalisod sa tuo sa Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, o sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian,
Matuman ang imong pagbuo ini sa lupa, maingon sa langit. Ang saya namin sa matag-araw, namong karong adlaw, kung pataylo kami sa among mga sagat, ingon nga nagapasaylo kami sa mga namin, kung dili mo kami itugan sa kalulan, sinunuan, luwas na kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Pinoong Diyos sa naa ka imo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan na ikaw ang bunga sa tiyan mong Jesus. Ikaw po makasasal, karon ug sa oras sa among kamatay. Ang unang istasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, ug nagadayeg kanimo. Tungod kay sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya ang tanang gahom, ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa, nidiya si Jesus sa lamesa. Gihukas niya ang iyang sapaw, ug nagbakos siya og tuolya. Unya naguwad siya tubig sa planggana, ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an, ug gipahiran sa tuolya nga iyang gibakos. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulod pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, ug gibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo o Ginoo, o gusto ka na kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo o magtutudlo naghugas sa inyong tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo kaligingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang katapusang panihapon, gipadayon karon sa simbahan diha sa iyang pagsaulog sa sakramento sa Eucharistia. Diin maangkon nato ang katugsanan ug kaluwasan. Usa kini kalangitnon ug bilinhonggasa gikan sa Dios. Apan wala nato kini kahatagi ug igong kahulugan ug pagtagad. Gihikawan nato ang Dios sa angayang pagsimba. Ingon naghikawan nato ang atong kaugalingon sa grasang makasanto. Mag-ampo kita. Langitnong Amahan, dili gayud namo matugkad ang gihimo ni Jesus alang kanamo. Sa diyang gitigom niya ang iyang mga tinun-an sa katapusang panihapon, una siya namatay. Iyang gihugasan ng ilang mga tiil, aron pagtudlo kanamo nga kami usab kinahanglan nga mag-alagaray sa usab-usab. Ug diha sa kan-anan, sa iyang pagpikas-pikas sa pan, ug pagpaambit sa kupa sa bino,
Gihalad ni Jesus ang iyang kaugalingon, ingon nga gasa sa iyang mga tinun-an ug kanamo usab karon. Taliwala sa mga pag-antos ug kalisod namo sa kinabuhi. Sayon kaayo namong malimtan nga kinahanglan kaming moalagad sa uban. Ingon sa gihimo ni Jesus. Diha sa iyang paghatag kanamo sa iyang kaugalingon sa Eucharistia. Liguna kami aron mapaambit namo ang iyang kinabuhi ug gugma ngadto sa uban. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matumang ang imong pagbuot kini sa yuta. Bulahan manusang ang bungan sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo ko kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang ikatulong istasyon. Si Jesus sa tubangan ni Pilato. Nagasimba kani kanimo o Kristo, o nagaday kanimo. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa, kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang tanan nitindog o gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato. O dito gisumbaw nila siya. Sila niingon. Kining tawhana, isa pa namo nga nagpasalaag sa atong mga tao nagawhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador. O giangkon nga siya mao ang Mesiyas o sa kahari. Ang kaupat ng misteryo sa kasaki. Mao ang pagpasta ni Jesus sa krus paingon sa bukid sa Kalbaryo.
Ang ikaupat nga istasyon, ang paglapdos o ang pagpurong-purong o tunog. Nagasimba kami kanimo o Kristo o nagadayeg kanimo. Tungod kay sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdawgo ng imong ngalan, tumabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kami sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Nagasimba kami kanimo o Kristo, ug nagadayeg kanimo. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Hayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus nigula sa siyudad sa Jerusalem, na nagpas-an sa krus, ug niabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa Calavera. Sa Hebreo, gininganlan kini Golgota. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Idawat ni Jesus ang iyang kaugalingong krus. Ipasaan niya kini duyog sa mga pagdiay-diay o pagtamay sa katawhan. Ipanamas-tamagan ang iyang pagkatao. Ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, kung dili mo kami dugihan sa panunan. Inunuwa-luwasan kami sa dawta. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igapo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Ang ikaw nung nga istasyon, ang pagkaitukamod ni Jesus. Nagasimba kami kanimo o Kristo, ug nagadayeg kanimo. Tungod kay sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo Apostol, ngadto sa taga-Corinto. Sumayaon ikaw o Ginoo.
Ikapitong estasyon. Si Simon nga taga Sirene, mitabang ka. Nagasimba kami kanimo o Kristo, o nagadahi kanimo. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang ikawalong istasyon, ang mga babae sa Jerusalem. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, o nagadayi kanimo, tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa sinuslot sa Ebanghelyo ni San Lucas, ibayaw ni tao. Amahan namo nga naakad sa mga langit, sa daygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong dingharian, matuman ang imong pagpuos, dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang ikasayam nga istasyon. Si Jesus gihukasan siyang sapot o gilangsang sa krus. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, o nagadahig kanimo. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa sinudlo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gipadala nila si Jesus sa usa ka dapit nga ginatawag Golgota, na sa ato pa ang dapit sa mga kaladera. Og dito misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginamlag gira. Apan midumili si Jesus sa pag-inom niini. Kunya bilangsang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot ug nagripa sila kung unsang bahin sa sapot ni Jesus ang ilang maangkot. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglangsang kaniya sa krus. Ang sumbong ni Jesus ang mao kini, ang hari sa Elyo sa Ginoo, Daygon ikaw, O Kristo. Human nila pakalawin ug bugal-bugal ni Jesus.
Siya ilang gidala sa dapit nga gitawag og Golgota. Diin, dito ila siyang gihukasan sayang sapot o gilangsang sa krus. Tungos, sukot, makanak. Sa iluwa kami sa among mga sala, hiwas sa among nabay nga kasing-kasing, ug ihatag ka namo pagbalik ang bagong kinabuhi. Kini among gipangalis sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa iyo pamaingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinanoa lubasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaing tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katigan nga walay katapusan. Amen. Ginoong Jesus nga gilangsang sa krus ug nabanhaw, Kaluoy kami. Yan mga si Jesus, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa tinugdan, karon ug sa gihapon nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-ang pa ng mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kato na kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw. Napulog usa nga istasyon. Si Santa Maria ug si San Juan sa kiilan sa krus. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadayeg kanimo. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan.
ikanapulog duha nga istasyon. Ang kamatayon ni Jesus sa krus. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadayon kanimo. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa sinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na. Ug aron pagtuman sa kasulatan, diri giuhaw ako. Dito may isa ka panaksan nga puno sa suka ug gibutang sa usa ka tanga sa isuso. Ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakba. Human makatilaw si Jesus sa suka, niingon siya, natapos na. Unya niduko siya ug namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ikanapulog tulo nga istasyon. Ang pagpahimutang kanya Jesus sa lubnganan. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadayon kanimo. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa sinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Humanin, Jose nga taga-Arimatea, nihangyo kang Pilato, nakuhaon niya ang lawas ni Jesus. Jose isa sumusunod na Jesus. Apan sa tago lamang kay nahadlok ng siya sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Gitugutan siya ni Pilato, basta niya si Jose o gikuha ang lawas ni Jesus. May isa katanaman dito sa dapit, diin gilansang sa Jesus. Ug sa maong tanaman, may isa ka lubnganan, na wala pagayod sa lubngan. Ug sanglit, adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kagauraman ang lubnganan, ilang gilubong sa Jesus dito. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Igaw po kami mga makasasala, karoon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napulot ka sa grasya. Ang Ginoo ang naa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan na na estasyon, ang pagkabanhaw. Nagasimba kami kanino, O Kristo, ug nagaday kanino. Tungod sa imong balaang krus, imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa sinuslo dito sa Ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa paglabay sa adlawng igpapahulay, namalit og mga pahumot si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago, ug si Salome, aron pagdihog sa lawas ni Jesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa mitubang na ang adlaw, niadto sila sa lubnganan. Samtang sila naglakaw, nag-ingangay sila. Kinsa may atong paligidon sa bato, aron pag-abli sa lubnganan. Dako kaayo kining batuhan. Unya, sa pagtanaw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato sa bisira sa lubnganan. Busa, kanulog sila sa lubnganan, ug nakita nila dito ang usa ka batan-ong lalaki na naglikod sa tuo. Nagtulog og taas o tapos ug nangahadlok sila. Apang niingon siya kanila, "Ayaw ka mo kahadlok. Nangita ka mo pang Jesus na taga Nazareth. Ang gilansang sa krus, wala na siya dinhi. Mabanhaw na siya. Tanawa ang ilang lubngan kanila. Lakaw kamo o pagpili ang iyang mga tinuan. Lakip si Pedro, nga si Jesus naguna kaninyo dito sa Galilea. Dito inyo siya makita sumala sa iyang gisulti kanino." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.